Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Juan. Juan, Kapitulo 1. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Diha sa pulong ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tawo. Ang kahayag nagdanag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala og usa ka tawo nga ginganlag Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo mahitungod sa maong kahayag, aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan, aron ang tanan madanagan sa kahayag. Ang pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya, gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Apan kadtong midawat og misalig kaniya, gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Nahimo silang mga anak sa Dios dili sa tawhanong paagi o pagbuot. Ang Dios mismo mao ang naghimo kanilang iyang mga anak. Og ang pulong nahimong tao, og mipuyo uban kanamo, puno sa grasya og kamatuoran. Nakita namo ang iyang himaya, ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa amahan. Misaksi si Juan mahitungod kaniya, og misinggit, "Siya ang akong gipasabot sa akong pag-ingon. Siya nga moabot sunod kanako, labaw kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao." Gikan sa naghingapin niyang grasya, kitang tanan gihatagan niya sa walay puas nga panalangin. Ang balaod gihatag sa Dios pinaagi kang Moises, apan ang grasya ug ang kamatuoran miabot pinaagi kang Hesukristo. Wala pagayoy tao nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios nga pinangga kaayo sa amahan, maoy nagpaila kaniya.